Mao nang padayon ta musalig sa Ginoo. Musalig ta sa ato ang Ginoong Hesukristo kay nganuman walay imposible diha kaniya. Amen. O I do believe sa imo nga kinabuhi, many times na niya giprove, no, many times na niya giprove nga wa jud imposible sa iya ha. Ano kung naa ka karon sa sitwasyon nga wala nimo nasabti, ang hagit nako sa imo ha, saligi ang ato nga sovereign master, kay siya lagi ang naa sa kontrolar sa tanan. Wala imposible diha kaniya. And that's how we should live, looking to and trusting the one whose hands are not shortened. Amen. Ang kamot sa ato nga Ginoo dili na siya hamubok, o kaya na i-extend niya ang tabang niya sa tuwa isip iyang mga kaanakan. Kaya nga naman ang iyang wisdom superior og labaw sa tanan, His love is forevermore. Amen. Ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Kita mga tao kung mahigugma ta, naay panahon nga mawala ni siya ang